ang GMA Regional TV, One Mindanao. Aniyan na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Vice President Sara Duterte, dako ang pasalamat nga nahatagan og taas nga panahon nga makauban si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa iyang pagbisita sa detention facility sa ICC sa The Hague. 7-month-old baby boy nga gisulayan og dagit sa Surigao City sa 59 anyos nga babae nga kadtulang nakahimamat sa inahan sa usa ka mall naluwas sa kapulisan. Sospek nadakpan. Pagpabuto og mga boga sa pipila ka batan-on bispera sa Pasko, nakuhaan og video. Kapulisan gilayon kining gironda. Mga gagmay negosyante gialma na sa gubang kalsada sa Davao Occidental. DTI aminado sa maong problema hinungdan sa mahal nga presyo sa mga produkto. Pipila ka atleta nga taga General Santos City nga nagtigi sa SEA Games 2025 sa Thailand, gipasidunggan sa lokal nga kagamhanan. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao.